Tungod sa kadako nga kadaot nga gibilin sa bagyong Odette, gipaubos na karon sa state of calamity ang tibuok probinsya sa Sugbo. Gideklarar kini sa Junta Probinsyal ato sa ilang session kaganihan Lunes, Disyembre 20 nga nagkumpirmar sa giluwatan ni Gobernador Gwen Garcia nga executive order kaniadtong Biyernes, Disyembre 17. Ang deklarasyon pinasubay sa Section 16 ug Section 465 sa Local Government Code nga naghatag og gahom sa matag local government unit sa paghimo sa maong deklarasyon kung dunay kalamidad. Giduso ni Bukal Glenn Soco ang maong resolusyon sa Junta Probinsyal. Tungod sa bagyong Odette nga mikuso-kuso sa Kabisayan, labi na sa mga probinsya sa Sugbo ug Bohol niadtong Huwebes sa gabii, Disyembre 16. Nangaguba ang kabalayan ug daghang kabtangan ang nangadaot, ingon man ang mga poste sa kuryente, kahayupan, agrikultura ug mga pasilidad sa komunikasyon sa lalawigan ug siyudad sa Sugbo. Our Chief Executive Governor has declared, whereas its impact has left a considerable number of affected Sugboanons homeless without food, water, electricity, and means of communication and are now temporarily sheltered in evacuation centers. Thus, there is an immediate need to declare a state of calamity in the entire province of Cebu due to the severity brought about by the super typhoon. And may I move that the resolution be approved en masse, Madam Chair? Second. Thank you. The resolution is approved by mass. Matud sa resolusyon sa Junta Probinsyal, dako ang impact nga gibili ni Odette kay daghang Sugboanon ang nawagtangan og kapuy-an, pagkaon, tubig ug elektrisidad ug lisod usab ang komunikasyon. Karong Martes, Disyembre 21, suruyon na usab ni Gobernador Gwen Garcia ang norte nga bahin sa probinsya sa Sugbo. Kaniadtong Domingo, iya nang gisahid pagsuroy ang kalungsuran sa habagatang bahin sa Sugbo, lakip na usab ang pag-apod-apod sa mga hinabang sa mga LGUs. Sa pagkakaron, 46 na ang gikatahong namatay tungod sa maong kalamidad. Hinuon matud ni Gobernador Garcia, dili kayo daghan ang namatay tungod sa pagpangandam sa kalungsuran sama sa preemptive evacuation. Padayon paghihapon ang clearing operations sa lalawigan sa Sugbo ug mipasalig ang mga pribadong kontraktor nga mutabang gamit ang ilang mga heavy equipment sa paghawan sa kadalanan. Mipasalig usab ang mga kompanya sa kuryente sama sa VECO ug Sebeco nga ilang paninguhaon nga mahibalik ang kuryente sulod sa usa ka semana. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.